Pipila na kaadlaw human mikuso-kuso ang Super Typhoon Rolly sa Bicol Region. Apan dayag gihapon kaayo ang kadaot. Nga nahiaguman niini ilabi na sa lalawigan sa Catanduanes nga maoy nagrabihan. Sila ang benepisyaryo sa hinabang nga gipada sa nagpakabanang mga Sugbuanon nga giapod-apod usab sa puwersa sa Police Regional Office 7. Aniya ang report. Ingon ini ang talanahon hangtod karon dito sa Catanduanes, human miigo ang Super Typhoon Rolly. Nangagusbat ang kabadayan ug ubang infrastruktura tungod sa kakusog sa hangin ug bulog sa tubig mugna sa katalagman. Si Lula Evangelista hangtod karon nalisang pas kabangis sa bagyo nga kadto pa nila masinati sukad masukad. Siya ug ang ubang mga mulupyo nga nag-ilaid sa kalisod lakip sa unang nakadawat sa ayuda gikan dinhi sa Sugbo. Ang masakop sa Police Regional Office 7, pinanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Reggie Rial sa ARCAD 7, maoy gisangunan sa pagdala ug pagpangapod-apod sa taba ngadto sa mga nagkinahanglan. Ano ginawa mo nung bagyo? Ay, wala, umiyak nang umiyak. Ang kapakap ko yung apo ko. Ano? Oo. Kasi yung mga pamilya ko andun sa Manila eh. Salamat ka. Kaming dalawa lang dyan ang mga apo ko. Gilibot usab sa kapulisan ang dapit aron ma-assess ang sitwasyon sa ingon masuta na nilang daan ang sunod nga pagabuhaton sumaabot nga aid distribution. Pasiunang padala sa Sugbo ang 500 kamasakong bugas, mga dilata ug ubang panginhanglan sa mga biktima nga gikarga sa barko sa Naval Forces Central sa Philippine Navy. Ang dakbayan sa Sugbo ug ang mga kasikbit nga mga LGU milusad usab og relief operation. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.